Hello mga bakla, maayong gabi sa inyong tanan. So manihapon dayta, so mga unta ninyo, mga unta ninyong tanan. So karon kay panihapon man, kay gigoto man lagi ko, kay dili lagi unta ko gustong mukaon kay mag-diet lagi ko. Pero wa ako napugni ang akong diet, kay gigotom ko sumukaon ko pero nakanahon ako nga tinapa kong kaunon kay gimingaw ko kaon og tinapa. So gimingaw ko og sudan og tinapa. Kay sa una man gud sa mua sa bukid, kay ang tinapa islami na jud kay na siya nga sudan para sa mua. So mo nang gimingaw ko nga kaong kong tinapa. So mga unta mo nang kamong mga piling gwapa ay mo pag inarte kung gusto pa mo mabuhi. So ay mo pagpili og sudan kay kung unsay na ay sudan mo na jud atong kaunon. So niya ta kailangan mamili karong panahon na kay lisod na kayo mahal kay palitonon. So anyway guys, mga onday tanin ninyo no. So lami kay akong kaon dira og lami kay akong hamal da kay gigutom jud ko tungod sa akong stress nga pila ka adlaw. So mo na kailangan sa siguro ko mukaon no. Deserve sa siguro pud na akong mulamon sa takaron no. Ug isa ka plato ko ilamon karon mga bakla kay naglungag lagi ko og 1 cup nga bugas. Pero ako